Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nini nga itong tulumanon sa kahanginan, CODA, Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga samtarong adlaw mga higala. Hoy bes, tibuok kalibutan. Hoy bes, adlaw sa tanan. Lala daw, may nguto na kanatong mga higala daw. Nanunguntanan na po sa pader nga doon kang magsige mga katawa. Natural, kaya di man ko ganahang magsige hilak. Okay. So, sa ba na inyong gusto magsige kong hilak? Dili ka na anak na may higala, no? Kanabitang kanabang maghuna-huna bitaw ka ba nga usa may angay ang hilakan, usa pa angay nga muruhan. Ang to aragyod nga nayara ta ba? Nayara kita kunahuna, no? Wala tayo ingon nga di man ingon wala tayo problema, di man pud ingon nga wala tayo mga matod pa suliran sa kinabuhi, pero nga tuwa nga misalig rin kita sa Ginoo nga di ra ta niya pasangtan muna nga magsige dali ra kay tag pagkataon. Ayan. Lahala no, may munto na di ay ato di ay nga timbayaon ug may munto nga ako mga classmate, no, si Padre Obing Masyon, si Padre Tonton Arnay, si Padre Dami Hiramis unya sa Cebu. Timbayaon po na ako mga classmate dito, no, si Father Kipling Agravante, Joey Belsinia, Mario Atienza, Joseph Anore, Tonton si Rom Manarca, Imanusab si Father One Rosaroso, ang ako nga friends forever, no. Si Padre Rosdel Noel, Imanusab si Father Mario Atienza, of course naman si Padre Peter ni Cesario, si Father Omen Makusay. Nga dito sa may maasin, si Padre Dodong Cordobes, o si Padre Glenn Banson, nalimtan din ako. O nga manusab si Padre Samuel Papa. Hala, no, may munto na kanatuntanan nang hinaot kita nga walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay sakit sa tiyan, wala manglabad ang ulo, pero nagginhawa pa. Ayan. Dahala, no, may munto na kanatong tanan, ang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Hala, no? Binuari na tayo higala sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon, Archdiocese of Nueva Segovia, gisaulog, no, ang pagkahimo sa Our Lady of the Assumption Parish sa Ilocos Sur sa nga mahimo ng usa ka minor basilica. Ayan, no. So sa Archdiocese of Nueva Segovia kini may gala, no, ang matod pa Our Lady of the Assumption Cathedral, no, sa Ilocos Sur nahimo ng minor basilica. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Leo says there is hope for Ukraine, but work and prayer are needed. O sa ato pa wala pa gyud kawad-i mga higala, no, og paglao mga tong talahorong Santo Papa Pope Leo XIV nga moabot gyud ang panahon nga magmalinaw na ang Ukraine, no, kay kasamtangan lagi nga gabinumbahay sila mga higala, no, ang nasod sa Ukraine ug ang Russia, no. Sa una to higala ang kinirang Russia masigig bumba sa Ukraine, ani balos po sila sa Russia mo nang nahimo na gyud nga kanabitang matud pa full blown war na gyud tali sa durwa. Hala, no, hinaot kita mga higala nga matinuod, no, ang pangandoy sa talahorong Santo Papa nga mamalik na ang kalinaw sa nasod sa Ukraine nga gibombahan karon pirmi sa nasod sa Russia. Hala, no, may munto na kanatong tanan. Arita manghigala sa atong Saint of the Day. Aboy na ang atong Saint of the Day karon manghigala si Saint Pius X.
si Saint Pius X or San Pio X. Abay no mga higala, kini si San Pio X, usa kini siya ka Santo Papa ni antong 1003. Unya matud pa siya maoy naningkamot, no? Usa kini siya sa naningkamot nga di na mag-apil-apil ang gobyerno sa Roma, no? Kung kinsa ang mamahimong Santo Papa, no? Veto in papal election, government control of church affairs, no? Sa to pa ni kuan gyud ni ingon gyud ang kini si Pope Leo Pope Pius X nga dili maayo nga mag-apil-apil ang gobyerno, no, sa matud pa affairs of the church. And then iya pud nga gi-denounce, no, ang ill treatment of indigenous people in the plantations of Peru. Okay, kining Peru mahigala under Magonisia sa kuan sa Espanya, manya murbag dunay paghitabo nga pagpadaog-daog ba sa mga katawhan dito, mga indagana ba mga natives ba sa Peru, Lima Peru. Ayan, no, nya namatay siya few weeks after the World War I. Nawa na siya makasaksi sa World War I. O niya gi-canonize siya niadtong 1954. Natso karong adlaw mahingala ha. Gi sa ulog nato ang kapistahan ni San Pio X. Okay. Bueno, ari na ta manghigala sa ato ang katekism. Katekism na ta. Bueno, ang atong topic karon kabahin kini sa Biblia, no? Biblia ala pa di ba? Manghigala, no? Kabahin de kini sa December 25. December 25. Pero nasulat bagod sa Biblia nga December 25 gyud na tao si Kristo? Wala. Wala nasulat sa Biblia nga natao si Kristo Disyembre 25. Ano, nasulat ba sa Biblia nga natao si Kristo Disyembre 25? Ayan, no? So, muna pangutan na, nasulat ba sa Biblia nga natao si Kristo Disyembre 25? Ang tubag niya na wala. Pero, nganong naamantaan nganong gisaulog man nato ang December 25 is nga isip adlaw nga natawhan ni Kristo nga wala man dahil sa Biblia. Of course, ang natong hinumduman nga ang atong simbahang Katoliko aduna kitay tulo ka mga tinubdan sa ato ang pagtulunan. Number 1 is scriptures. Ayan, no? Number 2 is tradition. Number 3 is magisterium. Mas ba kaning scriptures? Of course, ang Biblia, no? And then number 2, ang tradisyon. Nakatubang mga gipang tudlo bas mga apostoles ba? Nga pagtudlo sa mga church fathers, mga apostolic fathers, namuna siya ay mga gitawag natong apostolic tradition or tradition ba? Daghan man na. Ang muna itawag apostolic tradition or tradition. And then, doon na kita'y magisterium. Kana bang mga gipang tudlo sa mga Santo Papa. No? Panalitan si Pope Leo, si Pope Francis, siya mo ay nagtudlo nga dugangan na tuog kanang ikaupat nga misteryo. Kaya tulo naman ta na ka misteryo ang rosaryo. Misteryo sa kahayag, misteryo sa kalipay, misteryo sa kasakit. Pero gidugangan ni Pope Francis o misteryo sa kahayag. Una, nandiyan may katungod siya sa pagpanudlo. Ano man, tungod kay doon naman lagi giingon, unsay itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit, no? Unsay idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Wala ginaingon na, no? Sa to pa kung unsay idilit, pwede pong idili, pwede pong idilit. Pwede pong idili dinhi sa yuta. Klaro na ha? Sige. Unya, matud pa kining tradisyon. Muna nga doon na po tayo mga pagtulunan na gikan sa tradisyon. Usa na niini kining maong December 25. Gikan ni sa atong tradisyon. Kaya nga naman, ang una gyud ang nideklara ang kanang ni propose gyud ane mga higala nga maghimo gyud taog kanang adlaw na tawhan sa atong Ginoong Jesucristo. Kinsa man si Emperador Constantino. Emperador Constantino ni atong 4th century. Nga naman nga
kining nahitabo man nga si Emperador Constantino man hinoon. Ay kinigon si Emperador Constantino, no? Rey Constantino ba? Kana bitawng sa Santa Cruzan, no? Siya man gud ang matud palagi unang misagop. Siya ang unang emperador sa Roma nga misagop sa Kristyanismo. Ugani siya gyud ang pinakauna nga kanang gitawag natong nahimong Holy Roman Empire. Ana no? Ugani tungod ini kay Kristyanismo naman lagi, no? Christianity naman lagi ang official religion of the Roman Empire. Bisan patuod kung doon na official religion, pero naa paghihapon yung uban nga pagan paghihapon ang mga kasaulugan. No, sama pananglit ni ining December 25 nga gisaulog sa mga Romanhon ang kapistahan ni Saturnalia, no, kaning gitawag og doon na sila gisaulugan mga higala, no, kining sa tingalan atong ilang gisaulugan mga higala, no. Gisaulugan nila ang usa ka si 4th century in the official religion of the Catholic Church to counteract Roman pagan festival nga kanang gitawag Saturnalia, you know, kana bitaw Sul Invictus, no, nga kasaulugan ba, the conquered sun, ana, no. So ingon ni ana, no, muna nga aron nga mawala na ning mao nga kasaulugan na pagan ba, ay kini si Saturnalia kuan man ni pagan god man ni, warog si Saturn man siguro ni, kana Saturn ba kanang pangalan sa usa ka planeta. Muna nga niingon si kining Emperador Constantino nga aron mawala na mao gyapon pitsa pero ilisa na nato o kanang Christian celebration. Ug niingon si kining gitawag og San na Santos maguno yung San Constantino Rey Constantino, no, ang nahitabo mao nga iyang giilisan og birthday ni Jesus Christ, no. Sa ato pa nawala gyud ang Saturnalia, no, muna nga so kadiyadto gisaulog na sa Roman Empire, Imperyong Romano, ang birthday sa atong Ginoong Hesukristo nga gidungan gyud sa kapistahan ni Saturnalia aron mawala ang Saturnalia, mailisan sa December 25 nga mao ang birthday sa atong Ginoo, ana, no. Unya naa na sa kalendaryo pero Julian calendar, no, kay dugay naman kay ning kalendaryo panahon na Roman calendar, dayong Julian calendar, dayong Gregorian calendar. Ito pala, December 25 na, kay pagkatao ni Kristo na may kalendaryo. Pero Julian calendar, no? Ang gihimo ni Julius Caesar, no? Kay bright malagi ning mga Romanhon, no? Unya 45 BC pagihimo ni Julius Caesar ang kalendaryo nga Julian calendar, ana, no. Unya pag-abot ni Pope Julius I ang ika-35 nga Santo Papa, iyang formally adapt, iyang gideklara nga mao na gini ato. Pero dito ni magsugod 4th century, iya kining gi-adapt 1852. Oh, klaro, 1852. Oh, ayan. Iya na ning gi-adapt nga mauna gini ang formal, no, formal nga pagkahimo nga matud pa kining ang singalan nani gihimo na gyud kani ni Pope Julius I, dili 1852 dili 1852 ko may gala, no, ang ni adapt gyud aning mao nga pagtulon ana, no, niining maong pagtulon ana mao si Pope Julius I, ang ika-35 nga saman Santo Papa sa Katolikong Simbahan. Siya na niingon nga sukad karon gideklara niya ba formal declaration, pero ang
author gyud ni ini nga mahimo ning December 25 mao gyud si Emperor Constantino. No, unya gi-adapt na dayon kini ni Pope Julius I. No? Klaro sa mana ha? Mana siya. And then until now nahimo na nga kining gitawag nato og mauna gid siya ang nahimo nga hantod nga giilisa na ang Julian calendar o gipuli na ang Gregorian calendar ni Pope Gregory III, no? Pero ana no, so muna nga munang moingon ang uban nga daw day mga laing relihiyon ba mangutan naa bagud sa Biblia nga gisaulog nato ang 25 ang December 25 to wala gina siya, no? Pero doon na nay kuan ato, doon na nay calendar ato ang Julian calendar. Ang formal, ang una gyud nga mi-adapt, no? Ang una gyud nga mi-adapt ni ini mao gyud si kining Emperor Constantine. Pero muli usa ni siya sa mga tradition nato. Tradition kay unsa man do na bayay sa ikaduhang sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 nagkanayon baya si San Pablo. So then, brothers and sisters, stand firm and hold on to the tradition that you were taught by us, either by word of mouth or by letter. Sa ato pa ang gahom sa pagpanudlo, no, ang gahom sa pagpanudlo sa mga Santo Papa isip magisterium nahimo na pud gani hinuon nga tradisyon. Unya ato yung gi-adapt kay matud pa ni San Pablo, hold on and stand firm. Kung ana, no? So muna ato nya mga laing relihiyon mo question ana sagdahera na sila kay sa ato man na ug dili mo ganahang December 25 udi paghimo pud mong inyo dinha. Paghimo pud mong inyong mupunang adlaw nga inyohang gusto kang matao si Kristo, no? Kung madili mo, dapat na ninyo basta kay kining kabahin og December 25 dili ni wala ni sa Biblia, pero gitudlo ni isip tradisyon sa mga nahauna kanato. Klaro ba? O mga laing pagtulunan og dili mo mudawat ani akay wat ay mahimo na dili man pud para ninyo para mapunis mga Katoliko, mga Kristiyanos, mga Katoliko. So kung dili man mo kadawat dili sa pupugson kay nganong pugson man mo nga dili man mo kauban. Although nga Kristiyanos mo pero lahi man mo og pamaagi magnaman po mo inyo nga Biblia magilagi ng inyo o dili ra mo pugson kay kami tulo man ni kabuok sa mga sa Katoliko, tulo man ang gigikanan sa amo ang pagtulunan, scriptures, tradition og magisterium. Muna amo dili ra po may mogos sa mga laing relihiyon og dili mo manuman kay scriptures sa magunang inyo nga wala pod mo yung magisterium, so okay ra na. Pero umungutan na mo na abas Biblia wala, pero gitudlo na ni sa una pa. Unya may katulog may katungod ba pagtudlo, doon ay katungod. Kaya ang magisterium may katungod man pagtudlo. Kaya doon na magiingon si Kristo, kung uno sa inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Uno sa inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. So dili na lamang ta maglalis ana ngano maglalis manggod ta ngano manggod po maglalis man ta dili man na may makaluwas kanato kung maglalis ta. Ang makaluwas kanato kabulukag unsa ang atong Ginoong Hesus Kristo. Basta kay mo na sa Katoliko, no? Sigon sa kasaysayan ang nagpropose gyud ana, nagpropose ba nga kining ang nagpropose ba nga December 25 si Emperador Constantino aron nga mawala tong December 25 nga celebration nilang kabahin sa Dios nga si Saturnalia at bitang Sol Invictus, no, the conquered sun ingon yan, no? Pero gi-adapt na ni Pope Julius I ang ika-35 nga Santo Papa. Nya, muna na ha, klaro, muna siya. Nya lang mga relihiyon, dili may mutuman anak kay wala mo po din taon mo pong sa pagtuman anak kay in the first place di man mo Katoliko, para naman na sa mga Katoliko kanang December 25. Doon nagiuban nga tinuod kyo
dili gyud sila mutahod sa December 25 kay matud pa nila wala kuno nas Biblia. Wala man ay problema, no? Wala man ay problema, no? Basta kay ang mga Katoliko no December 25 ato gina kay mo man ay gitugot sa nahauna kanato. Klaro? Nahala na. So wala sa ta istorya ron na kay medyo nataas. Oy, sorry. Medyo nataas-taas tag jutay, no? Itong lagi ni ining pagpasabot nato, no? So wala na sa tayo istorya ron, pero at least nagpasalamat tag dako nga inyong gitagaan og higayon nga maminaw sa ato ang pagtulunan. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.